Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa bukid. Kining ugat sa kahoy. Dini na ko ay. Dini ko. May Oh. putos ani. Oh. Pustong ka kung ni siya ni Kaysa. Lula sa boy! Ayaw na iyab-yab ang imong sayang. Nanimahor ka ng kanal. Magbuot ka. Ayaw. To. Ano sa paglinog? Bigla pong kumahadlong ko. Manggawas na rin kakauyan! Manggawas na! Dagan Lula, dagan! Anong sa pala to? Ay! Dagan. Ay, nagpunlutang akong bukton. Maipo na karahog na kumboy. Panik na lang nagkupot, ana. Kinainan makapalayo tayo ni Dabita, Lula. Kusuging linog, lali! Arita, dali mo agad to! Dali! Sunod mo na ako! Di lagi itaw ko kadagan o maayo. Ay, kay sakit na niya ako to, ha? Oh, bilin ka na mo din eh! Bala ka, bilin ka! Bilin ka, di mo kumain. Pagdali na mo! Punit lang! Gabi, alsaon natin ka! Salamat nga namingaw na gids kawas. Linaw na kayo ang palibot. Usag yung kas nagdrag di mana sa kong kinabuhi, Milina. Naunsa man ka, Andoy. Ako naman sa inita ni mo. Okay, sabre, lain akong initan, ha? Nga ikaw man ang nagpasibat, didi kay. Dili lagi ni mo mapugos si Nikay. Kanili siya manambal na usaman ka. Pero ano gun kayo? Kwarta naman na to. Bisan tag usa kagatos lang ang ilang idunit, kwarta naman eh. Hilom diha. Wa ka nila ang na gawa sa kwarta. Ay! Hata ba? Osa na. Neretas gawa sa kakauyan. Marong kong malibat sa kakutas. Salam niyo eh. Agoy! Sa mani pagkahitabo Ang sa manikay. Wa may linog dinis gawa sa kakahuyan. Tuod. Wa na. Gimeno na dyan taan eh. Ang sabi gimino Lula. Ha? Kakinaaran, kinaraan naman ganyan mong sinultihan. Oy, Ang siguwang naman ko. Guwang Sa ka. mga gusto niya mo nga, magiging yeah. Anak. Ha? Gusto ka, anak? Lindot yung mga ipon mo sa lagabog magkita Lula. Ikaw, silbahe, doon ka kabuha ka. Oy, Paghihuyo na mo. nasa baha. Paghihuyo na mo, may kingibton. May kingibton. Hey, Kay, Oy, di kayo nakabantay ka? ni am lagi ng karaho. Elmo, niya pa di kaning dapita? Wa kong palayo nimo. Kay gusto kong malimpyo nga akong nga diyan nimo. Di ko musugot nga magtuo ka na lang yun nga manlulugos ko. ay, kira to ko kagripis, oy. Pa, Ay, kabla ka. Ripis nga gwapo masag kunukuha ka, ha? Ripis nga gwapo nasab ka. Tas taas gyapon og gamay sa imong unang ranggo. Ay, tindot. may mo ba? Ayaw na ninyo gipamalita. Wa mo'y kamatuoran nga ako ang nanglugos. Ni ani sa huna-huna, Elmo. Oh, di kay. Yay. Pero, Ito ka. ayaw ka bala ka. Dili ko manabiin eh. Kinahibaw man ko nga wagi mo tuon ako. Magid. Pero, ako lang hangyo ni mo, Elmo. Surrender na lang. Bayri ang imong sa. Wa ko'y sa. Wa ko'y sa ni kay. Ikay! Oh, Oy, Sino yung... Kanikulba. Ano, kumusta? Kanikulba na gini. Ikay, Yay. bubayan ko bisag pila. Tag-ana lang kung kinsa ang nag-rape o pipatay sa kong anak. Ha? Lo. Ligay. Unsa ti mong punaw-naan? Ha? Sa ti mong punaw-naan? Kita to? Damgoran ni nako, totoo. Dili mahimong ipanabi. Ay, kabala ka noy. Ayan. Ako'y mangitag paaging nga mga taga-gustis ang netabo sa mong anak. Hello. Elmo, Ni kay, Ni kay, gusto ko nga Elmo, malimpyo ang akong nga diyan nimo. Elmo,
Naibawag yun ka nga pag umangkon ko sa kapitan. Busa, mga ikog tabang sa kong uyuan nga makita ng rapist. Salamat. Salamat kung mao ka na doon. Sige, muna ko ninyo ha. Kaya ako nang tukuro ng grupo para sa pagpangita sa rapist. Yeah. Sige, diyaw na mo. Kinahang nang mahik kay dayon kini. Kaya mo kagalingon do. Usa? Wala. Ayaw ka bala ka, Noy. Mutabang sad mi og ila kung kinsa ang rapist. Salamat. Salamat, Inday. Kinahang magbayad ang salbahis. Kani patay sa kong anak. Pangitaon ko siya, Noy, po niyong... Wala. Magtinabangay mis ni Kaynoy. Na, tinabangay nila. May ipangutanaon ako ni mo, Noy. Unsa makalanay? Nakabantay ka ba nga? Naglinog din sa atong dapit? Wa man. Oy! Di tinuod ka po niyon. Wado ka magkabantay nga miuyog ang yuta. Wa lagi. Wa masab ko'y rason aron mulimod ninyo. Way linog, oy. Oy, Kuya, wagod noy. Kita na ginagilinog dito sa kakahuyan. Kuyawan mo sa. ako kuya William. Di ko Ano? malog og lino. Ganong mitanaw mo na ko, ha? Ganong tanaw mo na ko. Tungod kay mao nang tinuod to. To aras kakahuyan ang linog. Yun yung ganyan. Diniuna mo. At imanunan ako ang paghimo og grupo sa pagpangita sa kriminal. Maayo kan mao ka na. Sige. Di lang sab ko maglugay, ha? Kay mag-andam pa ko og lungon alang kag itay. Sige na Okay. Snack yan ay, snack! Ikaw gito o git kilaing. Yun ako nada puros ng kakaon. Kaluoy sa dinay po niyong uy. Nikay, sige na. Adto na ko ha. Maghimo mi grupo nga mangita sa kriminal. Mikay, natuwa na siya. Saan mo tani, ha? Lula, kung sige yung kagtutong ni Kay, ha? Kurang kag-ungo nga kakanuno niya. Di na ako nahuna-una. Ay, Nuna kadang sa- Nikay. Lola? Dili magkaganahan nga manambal. Ay, pag maayog hatag na lang na ni mo na akong imuhag Bilton. Saan naman tawag lamuram kag nangay ginamos na ngay mo gipangayo, oy? Saan ka? Sa manday mong gusto, mag-in-English ko? Magsaman ganahan ka, mag-in-English ko din, he? Lola. Dili mahimo nga magpaulipon tas gahoms ka ngit-ngit la. Na, Oh? wala. Nga gutaw nakasulti ka man an Nikay. Lo. Away, amot na kung ipasabot ba? Nga ako, unsa man boto sabot nimo, ako nagpuyo ko sa ngit-ngit kay usa man ko katambalan. Mao na. O, Lola. O yamat sa gunoon. No sa man gusto jud ka nga dili na ka makaduol sa kong apa? Wala. Uwa man sad ko magsigig dool ni Toto la. Siya man may magsigig dool na ko. Wala. Ako si Doole, ha? Wala. Ikaw di ay. Lula sa Ikaw pay. di ay. Ay na mga wise. Ayaw na na wise ni Kay. Peace na lang mo, peace. Dili ka. Dili jud ko makigpesto to kasi ni kay ang akong kagpumpitin sa trabaho. Lola, ige. Ikaw nalipan ng baldi ni sa ato. Kay dili na lagi ko manambal. Promise. Nganong mauman itong gisulti ni Nikay? Nganong naibaw man sa sanay tabo? Dili may mo nga doon nila yung may baw sa kong kibuhat sa batanong babae. Dili may mo. Pero si Nikay, nganong naibaw man sa mga nahitabo? May gahom giga nga gihuptan si Nikay? Magsunod lang jud ko ninyo. Pauli na. Adi ko ani ko uban ninyo. Saan mo natin mga customer, be? Nga mato dito sa bahay. Aron magpatambali mo. Saan mo lang to ni mo, be? Ay na bahala na to sila oy basta kay ani ko dinhi uban ko ninyo. Tungod kay Tungkol kayo unsa? Tungkol, uli na lagi! Tungod kay unsa la? tungod kay nagduda ko nga may abyan ka ni kay. O unsa? Ako, abyan? May abyan ka. Doon ay nag-abay nimo ba nga dili sama nato. Siya ang mutambal sa pasyente nga imong hikapon. Unsa? Hala, ngit-ngit naman.
Nganong ni amang ko agi sa elekturanan pa ingon sa amo, uy. Ah, tao? Kinsa ka? Gabi na. Anong napamagkaining bahinasdan? Ay, ala, gwapo. Kuan, nagdali magkuko sa pagpauli, mao nga, di nilang ko agi sa elekturanan, di ni sa kakawiyan. Oh, mao ba? Dali. Ihatod ko ikaw sa inyo. Sige. Ala, kagwapo ni tawana, uy. Wa ka ba magdali? Nga naman. Sa di pa taka ihatod sa inyo, may ipakitaon ako nimo. Oh, okay. Agay sa kita eh. Agay. Kung di ka pa'y nakatuto, pauli na lang lagi mo lola ni mo paingon sa inyo. Wala, okay rin eh. Ako lang kita paro sa uwiling mo para giduka ng buko. Pero ari lagi ko, di kong kuyo gilula. Bahala niya. Pauli na ito gimula. Saan naman taon ka? Ay, dili lagi ko mo pauli. Kung dili ka kauban. Itang duha ang magdungan o pauli. Bahala ka diha. Lula sabay, pauli na taon lang. Uy, saan naman taon ka? Gikolbaan ko to. Anong gikulbaan ka ni kay? Ako no? Kulbaan sab ko kung kulbaan ka. Gibati lang nako nga. Ano sa ni kay? Nga may mahitabo na sab karong gabi una. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!